Napunta karon sa bag-ong book sa sermon series nato. Nahuman na ta sa James. Kung nanginaw ta nga kaning sa Jonah, mag-upgrade sa atong una-una og kasing-kasing nga magpadayon kita sa pag-alagad sa atong Ginoo. Ang atong tema karon sa gospel message mao ang irresistible nga pagtawag sa Ginoo sa iyang katawhan. Dinhi sa kalibutan, dako nato kalipay kung ma-recognize ta sa mga ilado nga tao o tawgon ta sa ato ang mga ngalan. Nagpasabot ka na nga aduna siya'y pag-ila sa imuha. O muhatod ka na kanato o kalipay. Ang pagtawag sa mga inila dinhi sa kalibutan. Alang kanato nga mga ordinaryo nga mga tao. But my brothers and sisters in Christ, wala na mulabaw sa tawag sa Ginoo para kanato. Kung wala may motawag sa ato nga inila nga tao dinhi sa kalibutan, timan kini. Ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta mao ang nagtawag kanimo. O ang iyang pagtawag kanato mao ang kaluwasan. Kaluwasan nato gikan sa pagkaulipon nato sa atong sala. O ginumdumi nga ang pagkaulipon sa sala, ang pagkinabuhi nato sa sala, maghatod gid ka nato og misery sa kinabuhi. Wala pa'y sala, my brothers and sisters in Christ, nga dili maghatod ka nato og kagul-anan sa atong kinabuhi. Wala pa. Ang pagkinabuhi sa sala, definitely maghulog yun ka nato og kagubot. Tingali makalikay sa mumbu lang kayo nga panahon. But ang litag sa yawa, mao man ang pag-convince sa tuang lami ang pagbuhat sa sala. Pero once nga naa na ta sa pagkinabuhi ana nga sala, balota nga maghatag na og kagulyang, kagubot, kasakit, miseries sa pagpuyo niini nga kalibutan. Mo na nga ang pagtawag sa Ginoo kanato dako nato ng kalipay. Kay sa dihang tawgon ka sa Ginoo, dili gid ka kalikay. Dili ka kapugong. O maghatod ka na kanimo og kalipay o kalinaw. Instead nga kagubot, kalinaw. Instead nga kagulanan, kalipay. Despite aning hostile kayo nga kalibutan, despite aning broken o ngit-ngit nga kalibutan, makaangkon ta og lunlon nga kalipay o lunlon nga kalinaw. Partially mantingali nato na madawat o eternally dito sa langit ang katibuk-an ani nga kalipay o kalinaw atong madawat. But magasukod kini sa pagtawag sa Ginoo sa atoa. Magasugod kini nga kinabuhi nga naa na ta sa kahayag sa dihang tawgon ka sa Ginoo. So mao na nga mas importante kayo nga matawag ka sa Ginoo. Sa atong awit sa Psalms 147, sa 147 sa Psalm, nag-ingon ang Ginoo, ingon ng psalmist, gipanganlan niya ang tanan nga mga stars. How much more kanimo? Nahibalo siya kinsa ikaw. Gipanganlan kaniya. Ang mga ngalan nga gihatag sa atong ginikanan sa tuwa, dili ka na
nahulog o nadawat na to by accident. But gipurpose na sa Ginoo nga ginganlan ka anak o sa dihang ngalan, maupod na ang ngalan nga isulat sa Ginoo dito, pag once na i-call kaniya ng ngalan, tawgon kaniya sa ikaw na ang Ginoo nga nagbuhat sa langit ug yuta, salvation na alang kanimo o isulat niya ang imong ngalan sa libro sa kinabuhi dinha sa langit. Muna nga, ayaw na gyud og kawili kung di ka tawgon sa mga ilado, inila ani nga kalibutan. Ang importante, tawgon ka sa Ginoo. Mao kini ang ato makita karon sa gibasa nato sa Bible sa libro ni Jonah. Nga ang tema, ang calling sa Ginoo irresistible. Dili kita ka ikyas, dili kita ka pugong, dili kita ka kabatok ni ato kining dawaton wholeheartedly. So tulo ka angle atong tan-awon karon ang irresistible na calling sa Ginoo. Tulo. First, ang word nga pagtawag niya, calling. Ikaduha, ang calling niya nga maghatod ka nato into conviction. O ang conviction nga iyang nadawat sa usa ka tawo, pinagis iyang pagtawag. Kung ikaw anak sa Ginoo, muhatod ka nimo og commitment gina sa Ginoo. But kung dili ka anak sa Ginoo, maghatod na sa imuha og condemnation. So, dali na kay sabton ato ang pag-deliver sa mensahe karon sa calling sa Ginoo sa ato. First, dinhi sa kinabuhi ni Jonah, masabtan nato nga ang calling sa Ginoo kaluwasan. So, gikan sa verse 1, paingon sa verse 10, gitawag niya si Jonah. Nakaangkon si Jonah sa pagtawag. Verse 1 ug verse 2, naingon sa dina, the word of the Lord came unto Jonah. Unya, ang pagtawag sa Ginoo kan Jonah, adunay kaning gisugo ang Ginoo. Verse 2, ingon siya, arise, go to Nineveh, that great city, and cry against it, for their wickedness is come up before me. So, gitawag sa Ginoo si Jonah, nga gisugo siya nga dalon ang mensahe sa Ginoo dito sa Nineveh. Nga puros mga nagkinabuhi nga wicked. Kaya ang dinig term, ang ilang wickedness, niabot naman yun sa Ginoo. So, nagkinabuhi lang yun sila sa pinaka-maximum nga evil nga ilang mabuhat. But, nakita nato din nga, gitawag siya sa Ginoo, pinagi sa iyahang pulong. Pulong ang gigamit. Now the word of the Lord. Gitawag si Jonah pinagi sa pulong sa Ginoo. O ikaduha, gisugo niya nga tawgon pod magpadala sa mensahe ani nga word didto sa mga dautan nga tao sa Nineveh. But sa dihang naa pa siya sa barko, ni ikyas siya sa gisugo sa Ginoo sa iya nga calling. Ni instead nga moadto siya sa Nineveh, ang Nineveh by the way, karon sa mapa, nasa Iraq. So si Jonah, dinhi siya gikan sa Galilee. Naibala na to nga ang background ni Jonah sa pagtawag na sa Ginoo sa iya dinhi, usa na siya ka propeta. Nana siya calling daan. But kitagaan sa Ginoo, gitawag siya uto sa Ginoo nga kanang iyang calling, iya kanang execute nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo. Pero dili gusto si Jonah nga moadto sa Nineveh.
Kay sa iyang paglantaw, kaaway ang Ninibe. Siyempre, dili man kita ganahan o dala og maayong balita sa usa ka kaaway nato, di ba? Pero nga ang Ginoo, iyang gidala si Jonah nga padala ang iyang pulong dito nga maayo nga balita sa Ninibe. So dili gusto si Jonah. Niadto siya sa Tarsus. Opposite from Ninibe nga dapat ning adtuan, gikan dinhi sa Joppa, nisakay siya og barko, niadto siya dito sa Tarsis. Ang Tarsis, dagat man na din ha, kay Mediterranean Sea man na. But ang point na to is, tanawa, opposite ang direksyon ni Jonah. But si Jonah, usa naman siya kapupita ani nga time. Kaya sa 2 Kings, dili lang ning mao nga incident nga hatod si Jonah og mensahe. Sa time nga ginarestore na ang teritoryo sa Israel, gisugo sa Ginoo si Jonah nga mag-ingon kang King Jeroboam nga gitugot na sa Ginoo nga mabalik sila sa Israel o ang boundary sa Israel sa ilahang teritoryo gikan sa north paingon sa south. Si Jonah ang gitagaan ana nga mensahe o gihatod niya dito sa mga taga-Israelites. So dili lang ni mao nga incident. Kato gituman to ni Jonah. Ang first nga gihatag sa Ginoo nga recorded din sa Bible, gituman niya. So meaning ang uban nga mga pag-ingon sa Ginoo sa iyaha, iisip nga usa ka mouthpiece, usa ka propeta, iya katong nahimo og natrabaho na hatod niya ang mensahe. Mao kato iyang calling. But alang kato nga calling, wala og dalito niya nabuhat because iya mangihatod ang pulong sa Ginoo para sa mga kauban niya nga mga Israelites. Pero karon gisugo siya sa Ginoo nga ang mensahe isulti na pud niya dili kauban niya nga mga Israelites alang sa ilang mga kaaway. Ang pulong sa Ginoo, ang maayo nga balita sa Ginoo isulti didto. Mao kana ang calling ni Jonah. To this time, dili gusto si Jonah sa ikaduha. Sa ikaduha nga incident karon, dili na niya gusto nga ang mayong balita ihatod sa mga kaaway. Ang iya lang gusto, ang mayong balita ihatod sa mga iyang kaubanan. My brothers and sisters in Christ, kita nga mga Kristohanon, gi-call ta sa Ginoo. Dili lang para magsangyaw para sa atong pamilya, dili lang para magsangyaw para sa atong kaubanan dinhi sa sulod sa simbahan. But gitugo ko ta sa Ginoo, maskin pa magsakit ang atong dughan, nga isulti ang maayong balita, calling na sa usa ka Kristohanon para sa mga tao nga seemingly para sa tuwa dili kinahanglan luwason sa Ginoo. But who are we to say? Who is Jonah to say nga dili na niya pwede dalon nga pagtawag usab sa mga tao dito sa gawas? But kabalo ba mo nga before niya kaniya nahatod dito ang mensahe kana ang calling sa Ginoo, there is no accident. Despite sa pag-ikyas ni Jonah, yadto siya sa Tarsis, nisakay siya sa barko. Ang Ginoo gayon nag-intervene. Ang gahom sa Ginoo naghatod og tempest. Sa pagtakay ni Jonah dito, imbis maikyas siya sa calling sa Ginoo sa iya, gipabalik siya sa Ginoo nga magsulti dito sa Nineveh. But while nga pa siya din sa barko, while naa siya dito sa barko, ang mensahe sa Ginoo nga iyang dalon dito sa Nineveh, iya pong nasulti
dito sa mga tao nga naa sa barko. Tingali ang mga tao dito mix. Nagikan man sila dito sa Jupa, meaning naa sila gikan mga Israel. So naay mga Israelites dito, mga Jewish nga tao, sagol-sagol tingali kay usa man naka sintro kayo nga lugar ang Jupa. Sagol-sagol tingali naay magtutuon sa Ginoo, naay dili magtotoo sa Ginoo sa Israel. O nakita nato na dinhi during nga nanawag na sila og ilang mga Ginoo. Samtang naa sila dito sa barko, nanawag sila sa Ginoo. Kaya niabot man ang bagyo, ang tempest, ang kusog kayong hangin, ug nahadlok sila. Mo na nga nalantaw nato dinhi nga nanawag sila. Verse 5, the mariners were afraid and cried unto his God. Iyang Ginoo, ang mga uban dito nga kauban ni Jonah sa barko, nanawag sila sa ilang Ginoo. So, naapoy mga tao dito nga nag-ila og laing Ginoo na kauban ni Jonah. But ang wala kabalo si Jonah nga ang Ginoo nag-orchestrate sa tanan. Kay masking katong mga tao nga naa sa barko, during sa time nga naa ang bagyo, nakapanawag sila sa Ginoo, og si Jonah pod nakapanawag sa iyang Ginoo. Mo nang ang usa sa mga ang shipmaster, ang kapitan, naglantaw dito og sapon niya si Jonah. Sa pagsapon niya nga naa si Jonah natulog, ningon siya nga mata o tawag sa imuang Ginoo. Og naibalaan nila sa istorya nila nga mao kini og kana unsay nahitabo kang Jonah, unsa dinhi siya, naa dinhi gisulti niya, daghang pangutana, ningon siya unsa man imong trabaho, asa ka gikan, unsa man ang klase ka nga tao. So naistorya ni Jonah kanani. O kana naistorya pod niya ang iyahang ang gospel sa Ginoo sa ilaha. Asa man nato makita na nga samtang na siya dito sa barko, nasulti pod niya ang maayong balita. Verse 10. Then were the men exceedingly afraid and said unto him, why hast thou done this? For men knew that he fled from the presence of the Lord, because he had told them. Hinumdumi nga si Jonah, ang calling niya is a prophet. Mouthpiece sa Ginoo. Magsulti siya about sa Ginoo sa Israel. Nga mao kini ang Ginoo nga buhi, mao kini ang naghimo sa langit ug sa yuta, mao kini ang Ginoo nga masuko kung mag-alagad kag laing Ginoo. So, definitely, sa ilang conversation dito, si Jonah, gisulti niya kini, o gisulti po niya ang maayong balita, nga kung kita mo balik ta sa Ginoo, muduol ka sa Ginoo, pasayloon po ka aning ang Ginoo. Gisulti na ni Jonah. So, ang calling ni Jonah, nga musangyaw sa pulong sa Ginoo, wala lang nalimitahan sa usa ka lugar or sa usa ka destinasyon. But maskin pag sa panahon nga naa siya dito sa barko, wala to niya nakita sa iyang plano, pero ang Ginoo na plano nga sultihan og maayong balita, apil na tong naa dinha sa barko nga padulong dito sa Tarsus. Gitawag pud sa Ginoo dili lamang si Jonah nga mo ang gasulti sa iyang pulong, but gitawag sa Ginoo ang nagsimba og mga Dios. Idolatry. Gipasabot sila sa Ginoo through Jonah nga dapat kamo mga lagad sa Ginoo nga mao ang naghimo sa langit ug sa yuta, og adunay gahom sa katibuk-an nga naa dinhi sa kalibutan. Og nahitano sila nga ang makapaundang lang ani kung ang Ginoo
daig. Maundang lang ang bagyo kung ang Ginoo malipay balik. So mo na nga ang katong naa sa barko, gitawag sila sa Ginoo apil through Jonah. Og nakita nila sa gisulti ni Jonah, nakaplagan nila ang tinuod nga Ginoo. Og sa pagkaplag nila sa tinuod nga Ginoo, niabot sila sa konbiksyon. Og si Jonah usab sa nahinumduman niya og nabalik niya nga nakasala siya sa Ginoo, nakabalik siya, nakaabot po siya sa konbiksyon. Nakonbiksyonan si Jonah nga na-aware siya balik. Na-aware siya balik nga nakasala siya sa Ginoo. Na-aware siya nga aduna siya gibuhat nga dili maayo sa Ginoo. Nakonbiksyonan si Jonah. But at the same time, ang katupod nga mga tao nga kauban ni Jonah didto sa barko, niabot pud sila sa konbiksyon. Dili lang si Jonah. But ang calling sa Ginoo ni abot pinagi sa pulong niya, nakonbiksyonan si Jonah o at the same time nakonbiksyonan pod ang mga katawhan nga kauban ni Jonah. Mao na nga the time nga nakonbiksyonan sila. From verses 11 paingon sa verse 14, nakita nato nga naa sila abot sa ilaha ang mga kahadlok. Ang mga kahadlok nahibalo sila nga sila tanan adunay mga sala. Nahibalo sila nga nakasimba sila Ginoo nga Dios before o wala sila nagsimba sa tinuod nga Ginoo. Mao na nga nakondiksyonan sila. Nga naa sila sala. Naa sila nabuhat nga dautan sa tinuod nga Ginoo. Naa sila gibuhat nga malaway nga dapat gayud mapungot ang Ginoo. Nakonbiksyonan sila nga dapat sila mangayo og kapasayloan, dili lang si Jonah, but mangayo og kapasayloan silang tanan. Nguna nga gituman nila. Ningon sila nga kung mao man galing ka na, naisabtan nila nga ang Ginoo maapis lang kung magngayo pasaylo ang nakasala diya kaniya. Maghinuklog then ilang gibuhat ang tanan. Unsaon nga maapis ang Ginoo balik. Ilang giingon si Jonah sa ilaha nga verse 11. Then said he unto him, what shall we do that the sea may become unto us? For the sea wrought and was tempestuous. Unsa ingon ni Jonah? And he said unto them, Take me up and cast me forth unto the sea. So shall the sea be calm unto you. For I know that for my sake this great tempest is upon you. Naibalo si Jonah nga nasa sala niya ang balukod ang tanan nga yes, ang tinuod dahil nga gisimba sa Ginoo ang tinuod nga Ginoo mao kini gialagaran ni Jonah og nagkos ani. Therefore, ang kani karon nga Ginoo nga nagpakos ani nga tempest mao kini ang Ginoo nga tinuod. Og the way nga maapis siya is to repent. Makonbiksyonan sila nga mo repent. Si Jonah first, nakonbiksyonan siya nga mo repent siya sa Ginoo. Kristohanon naman si Jonah, nakasala siya. Nagrepent siya. O sa iyang pagrepent, ningon siya, cast me. Kay kabalo ko, tungod ani kung gibuhat nga sala. Ninukluban ako karon. The way nga ang Ginoo malipay balik ug maulian kini, makalma kini kapungot karon sa Ginoo kani ang cause ani bagyo ang kapungot sa Ginoo. The way nga maundang kani bagyo is maundang ang kapungot sa Ginoo. In order nga maundang ang kapungot sa Ginoo, mangayo og kapasayloan sa Ginoo. Wala. So ilang gibuhat? Gibuhat nila ang
at paglabay kang Jonah. Verse 15, niya. So they took up Jonah and cast him forth into the sea, and the sea ceased from her raging. See? Kung maghinuklob ang tao, mangayog kapasayloan sa Ginoo, ang Ginoo dili gayud mapungot. Maundang ang kapungot sa Ginoo. Now, pwede ba ka na? Kaya ba ka na sa usa ka tawo nga mapalipay niya ang Ginoo? Definitely na. Yes, dinhi nag-illustrate kani nga naagyoy mo bayad sa sala para malipay balik ang Ginoo. Nakonbiksyonan sila nga naay sala nilang nga buhat o nangayot o kapasaylon in the way nga i-sacrifice gayud ang ilang kaugalingon o kana mao si Jonah para maundang ang kapungot sa Ginoo. But my brothers and sisters in Christ, ang kapungot sa Ginoo sa kasalanan sa tanan nga tibukan dinhi sa kalibutan is for eternity. Dili kani pwede nato makaya sa pag-ingon lamang nga mga itagpasayloan sa Ginoo malipay siya. If not because of the sacrifice of Christ. Kung wala si Kristo, si Jonah, wala pa si Kristo na abot dinhi. Naana si Jonah. But kay illustrate kani kanato nga if not of Christ, kaning gibuhat nila nga nakonbiksyonan sila, it will not bring them to eternal peace. Tingali temporary lamang nga pagkalma sa bagyo, pero dili ka na mao ang makapakalma sa Ginoo for eternity. Mao na ang ipadala sa Ginoo ang iyang anak, bugtong anak nga si Jesus Christ. Nga gilustrate dinhi nga through Jonah, makita nato si Jesus Christ nga iyang willingly gi-sacrifice ang iyang kaugalingon to appease the anger of God. Muna nga sa verse 17, ningon din ha, now the Lord had prepared a great fish to swallow up Jonah. And Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Familiar? Yes. Because si Jonah, ang nahitabo kang Jonah, points us to Christ. Kung si Jonah, napaapis niya ang bagyo lamang, si Jesus Christ, napakalma niya ang kapungot sa Ginoo for us unta, for eternity. Napakalma ni Jesus Christ ang kapungot sa Ginoo, sa Amahan, for eternity nga dapat unta para sa tuwa. O pila siya? Pila ka days namatay si Jesus Christ for that purpose, para malipay, mapakalma ang kapungot sa Amahan. 3 days and 3 nights. Si Jonah po, 3 days and 3 nights in the belly sa usa ka dako kayong nga isda. But ang question, my brothers and sisters in Christ, ang calling ba sa Ginoo niabot ba og conviction sa imuha? Conviction or awareness nga dapat gid ta mangayo og kapasayloan sa atong mga sala sa Ginoo? Kung ang calling, ang pagsanglo sa pulong sa Ginoo, wala siya ni dulot sa imuha nga makonbiksyonan ka, then usa ka na ka miserable kaayo nga kinabuhi, because ang resulta kung dili nato di ta moabot sa pag-convict
sa atong makasalanan nga mangayo pagkapasayloan sa atong kasalanan dina sa Ginoo, it will result para sa mga tao nga ingana condemnation. It will result condemnation. Ang condemnation mao na ang sitwasyon nga ang tao gibubuan sa Ginoo o judgment, punishment eternally. Mao na ang sitwasyon nga naa ka sa usa ka condemn ka dina sa imong mga kasalanan. But para po sa mga Kristohanon, kung ikaw na konbiksyonan, para sa tao nga nakonbiksyonan sa imong mga sala, og to the point ni adto ka sa paghatod sa Ginoo sa imong kapasayloan, og nahibalutan nga ang kapasayloan nato ang maghatod na nahimo kining perfect ang atong pagpangayo og kapasayloan nato tungod kang Jesus Christ sa iyang kamatayon. Kung wala ang kamatayon ng Jesus Christ, maskin pag-unsaon nato paghangyo nga pasayloon ta sa Ginoo, dili gyud ta makadawat og kapasayloan. But masalamat ta kay alang sa mga tao nga tinud-anay gayod, gisaligan nga ang kamatayon ni Kristo mao ang nagbayad sa atong mga kasalanan, there is now no condemnation dina kanimo. Wala na yung condemnation. But magresulta na sa imuha og fear. Verse 16. Then the men feared the Lord accordingly and offered sacrifice unto the Lord and made vows. My brothers and sisters in Christ, kung ang Ginoo gid mo ay naglihok kinimo pinaagi sa balang espiritu, si Beloved John nag-ingon nga makonbiksyonan gid ka sa imong mga sala o ang imong mga pagkinabuhi din na-realize nimo nga if not of Christ, dili gid na siya ang imong pagpangayog pasaylo din sa Ginoo, dili gid na mohatod o kalipay, kalinaw gikan sa Ginoo na Amahan. Ma-realize po nato nga dapat ta maghatod forever sa naghatag ana nga way nga maapis ang Ginoo. Kung kinsa man na siya, pasalamatan nato. Wabot ta sa punto nga mahadlok ta sa iya. Dili ni kahadlukan nato nga magpalayo ta. But this is the fear nga gipasabot dinhi sa author nga aduna kay taas sa ayo nga pagrespeto, paghatag og reverence, paghatag og pagdayeg. Mo man gani nga ingon dinhi, the offered sacrifice. Ang kanang gesture nga pag-offer og sacrifice, it means nga imong kung unsay naa sa imo dinha murag imong ihatag para didto sa Ginoo, knowing nga giluwas kaniya gikan sa hingpit nga kamatayon. O this time, kamatayon nila gikan sa bagyo. But for us, ibalutang nga, this directs us or this points us nga si Jesus Christ man gyud ang nakabayad ani, then therefore hoping and praying nga niabot ka nato ang fear na mo kumita sa atong Ginoo. Mo kumita nga mo sunod ka kang Jesus Christ. Mo kumita nga mo serve ka kang Jesus Christ. Mo kumita nga mo worship ka sa Ginoo forever sa atong kinabuhi. Kay instead of anger sa Ginoo, bagyo daw sama sa bagyo nga maabot sa tuang ang nadawat nato through Jesus Christ, through the sacrifice in Jesus Christ ay ang kamatayon sama sa gihimo ni Jonah nga nangayo sa kapasayloan og nalinaw naabot og kalma ang bagyo
my brothers and sisters in Christ, magpasalamat ta. Sila, nagpasalamat sila kang Jonah. Pasalamat sila. Nga gibuhat ni Jonah to. But kita po, magpasalamat ta sa Ginoo na si Jesus Christ. Alagari, daigo na to siya. Ato yung ihatag ang atong panahon. Mukumit pa. Ang tao nga nakonbiksyonan siyang sala o naibalaan niya nga giluwas siya sa Ginoo, gitagaan sa kapasayloan, i-commit gid niya ang iyang kauglingon on that person. Mucommit gid siya nga muserve siya ana nga person. Ug wa na lain pa nga nagbuhat ana nga sacrifice para sa tuwa. Si Jesus Christ lang. Nakalma ang kapungot sa atong amahan, sa kapsuko niya, sa sala ang atong nabuhat. Then, therefore, my brothers and sisters, ang calling sa Ginoo sa imuha kanato nga mahimot ang Kristohanon, adto gyud og daily nga conviction nga mga itagkapasayloan sa atong sala o ang kanang conviction nga mga itagkapasayloan will in return we know that we are only forgiven through Christ. Then therefore we should commit ourselves dinha sa pagkinabuhi nga mosunod ta kang Kristo Jesus, because He committed His life for us. He committed His life nga mabayaran ang atong sala. Then therefore we should also commit. Mukumit ta sa atong Ginoo. So in other words, ang Christian, once na ginuwas siya sa Ginoo, gipasaylo niyang kasalanan through Christ, dili gyud na mawala ang word sa iya nga committed siya kang Kristo Jesus. Committed siya dili lamang Domingo nga time, but tibuok nato nga kinabuhi committed ka. Committed ka nga magkinabuhi nga Diyos nun because giluwas naman ta. Bag-o naman tang binuhat dina kang Kristo. Sa unang panahon, gaserve ta sa atong sinful nga nature. Ang sinful nature na to mao ang atong master. But karon nga redeem ta sa Ginoo, si Jesus Christ mao ang nag-redeem sa tuwa o illustrate na dinhi kaayo sa nahitabo ni Jonah. 3 days si Jesus Christ na experience o kamatayon para sa tuwa. So therefore, wala po'y rason nga dili nato i-commit ang atong kauglingon sa pag-serve sa ato ang master. Sa pag-serve sa nagluwas sa atoa, sa nag-redeem sa tuwa, i-commit na to. Og mind you, my brothers and sisters in Christ, once mo commit ta sa Ginoo, walay pildi sa tuwa. Kadaugan perminti na itong madawat. Perminti ang madawat sa usa ka tawo kaayo kung mukumit ta sa ato ang Ginoo. Maskin pag mawala ang atong kinabuhi, maskin mamatay pa ta. Karon nito, daghan man kayong panahon nga magkahadlok ang tao kay basig mo strike ang linog anytime, anywhere. If ever, tanaw lang na to ihatag na to ng example. Mahadlok man gyud ang tao mamatay, pero kita nga mga Kristohanon, kung mamatay ta dina kang Kristo, kana nga kamatayon has no power, has no fear, has no power over you. Dili ka mahadlok ana nga kamatayon, because ang kana nga matayon sama pa sa gisulti sa usa ka theologian nga modern karon nga namatay na pod. Ingon pa ni John MacArthur, the only thing that can do to you is to bring you to Christ. Wala na. So nga nung mahadlok ng tao kamatay kung naatak ang Kristo. Ang kamatayon, kahadlokan lamang kung you are not serving God.
Ang kamatayon kanudlukan lamang na sa usa ka tawo if he knows in his heart, deep in his heart, na wala siya commitment sa Ginoo. Kung wala siya commitment kang Kristo, kana siya nga tao, mahadlok na siya mamatay. Kung mamatay na siya, he knows that he will receive condemnation, anger, wrath of God eternally. But my brothers and sisters in Christ, kung naa kay commitment, naibalo ka deep in your heart, you are serving God, you are fearing Christ, you are devoted sa mga truth sa Ginoo, sa pagkinabuhi nga Diyos nun, then ayaw o kahadlok na mamatay ka. Because the only thing death can do to you is to bring you to Christ. Una, my brothers and sisters in Christ, pasalamatan, gitawag ka sa Ginoo. Dili nato ni kalikayan. Pero kung wala ka ni-resulta o conviction, wala na nagresulta o commitment sa imuha sa Ginoo, then kahadlokin na ang kamatayon nimo. But ang calling sa Ginoo naghatod sa imong conviction nga mga lagad ka sa Ginoo, mo commit ka sa Ginoo, ayaw kahadlokin imong kamatayon. Amen.